Daghana ang nituo nga naayo sa Santon Plus Herbal Capsule. Lina Atenillo, diri sa San Remigio, Cebu. Maayo ang Santon Plus. Maayo ba akong tulog ato kay dili man ko katulog dayon nga magkamatmon ko dugay na sa kusbali katulog. Lima na dinhi ka tuig nga dili ko makatulog dayon ba unya. Maayo ra akong tulog magdamgo na gud ko. Kaniadto dili man masama mag-inom ko og Santon Plus. Kamusad? Mag Santon Plus Herbal Capsule na.